Non in imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa nga Sabado, pizza 30 na. Buwan mahigala sa Mayo tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtaga ng mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumaskutanan karon nga buntaga mga kigsunan. Ang severe tropical storm nga si Duming ni pabilin sa gikusgo ni ini. Samtang padayong nag-irog sa kasadpang amihanan kasadpan nga direksyon. Straight to the point. Nahimutang kini sa 970 km atong pagban-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin kasong kidnapping gipasaka nas kapulisan sa dakbayan sa Sugbo batok sa 11 ka mga suspitsado pagdagit sa duha ka mga lalaki sa usa ka parking lot sa may barangay Banilad ning dakbayan sa Sugbo. Straight to the Kaya point. naman matutong gi-take up mahigala nga isyo dito sa may parking lot mahigala padong sa University of San Carlos dito sa may Banilad area mga sukit tig paminaw. Dunay duha ka mga lalaki mga kigalan nga gidagit gidapa ang ilang SUV mga sukit tig paminaw. Ato ni hatagag pagtagad karon kay dunay 11 ka mga suspitsado matud pa ang pasakaag kaso nga kidnapping. Straight to the point. Samtang sa laing bahin sa mga balita dito sa kauluhan mga sukit tig paminaw, Senador Jinggoy Estrada personal nga nipiyansa og 90,000 pesos didto na sa Sandigang Bayan alang sa kasong graft human nalutsan og warrant of arrest kagahapon. Straight to the point. Laing nipiyansa mao si kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan. Straight to the Ang point. kaso may galang gipasaka kini na tumilabay pa nga mga buwan labot sa kasong graft and corruption mga sukit tig paminaw. Ang bag-uhay nga kaso wa pa ang warrant no. Kini nga kaso billable pa ni. So nagkapiyansa dayon kagahapon nagawsan og warrant of arrest si Jinggoy Estrada mahigala. Og unya nipiyansa siya 90,000 pesos. Apan ang sunod nga kaso niini katong gipasaka sa ombudsman kasong plunder na nga diin matod pa mga higala do na kini ang ombudsman wa mga higala mo recommend og piyansa. Non-billable ang maong kaso. Busa inigabot sa panahon nga magawas ang warrant of arrest batok ni Jinggoy. Siguradong mapriso mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Samtang magdagan ang kaso, maprisos Jinggoy ining kalakiha. Mana nga sa pagkakaroon mahigala dunay laing negotiation. Matod pa makigalaan kay karong adlaw nga Lunes lain kining sesyon mahigala sa Senado mga kagalaan. Og unya gikatakda na si Senator Alan Peter Cayetano. Ang Senate President mitakda na mahigala og mi designate ka nga Senator Rodante Marcolita nga mao mahigalay mangu sa Senate Blue Ribbon Committee Subcommittee ni Pia Cayetano. Focus mahigala sa flood control scandal. Straight to the point. Sugdan ang investigation karong June 4 sa flood control scandal mahigala adlaw kanang Huwebes. Pero ang pangutana ana makaabot ba kag Huwebes? Kay basin sa Lunes day mapulihan ang liderato diha sa Senado. Straight to the Muni point. dakong pangutana mga kaigalan. Ikatakda na Huwebes magsugod na ang investigation sa flood control project. Pero ang minority karon naningkamot mahigala magkabira og duha ka mga senador gikan sa majority nga ilang magaroy maguyod padong sa minority aron mahigalang mailog yod ang leadership sa Senado. Straight to the point. Kinsa man kaha ni ining mao mga senador. Karon may galag warning nga na mga kagalang Jinggoy. Nagausan mga higalag Huwebes mi file ang ombudsman pagkabirnis gawas na yung warrant of arrest. Pero kani nga warrant of arrest dili pa ni mao ang gi-file sa ombudsman. So kini nga warrant of arrest ang billable pa ni. Inigawas mahigala sa non-billable delikado mahigalag maprisos Jinggoy. So ang pangutanan dako nini unsa man mapriso ka o mobalhin ka sa minority. Straight to the point. Kaya mao ni may galang gisulti ni Alan Peter Cayetano ato ni i-confirm mga sugid tig paminaw nga mao na kani ang game plan mga kagalaan nga hadlukon mga higala no birahon ka ngadto sa minority wa na kay problema. Pero samtang naa ka sa majority gukod gyud kag taman sa ginhawa. Straight to the point. Aton hatagag pagtagad rubuntaga sab sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini uguban pang mga isgutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Sugbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag, sugod na ang programa.
Kini ang tingog nga inyong gihulat.